aking pagtindigo sa Mag-inom! Bangon ni Ay! Ang kamot ba kayo? Mahal na siya! Itiho na Saan siya dito? Ano may oy? Kalibang ko! Nanarusam ko! Oh. Ha? Rusam ko! Ringo niya, oy! Ano, oy? Ano ka, oy? Ran! Ano na sila, oy? Ran! Ano ka, oy? Na! Lagi! Wow, tuloy! Tingnan ako may sama ka. Sure ba? Lagi! Ay, magbawaw to eh! Ay, lagi! Right? Oh. Sabot ka! Bantay ka? Uy! Hoy! Sabay! Hoy, dala sila! Uy! O, dito! Oh, so weekend! Oh, dala dahil. Oh, May ganit. Oy, O oy, yung oy, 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 oy. nabisi silang Ganyan mo? Kung gano'n namin sa pabot. Dali na, dali na. Taon mo. Like, Ako tala may isa. Hindi ka like? Oh! Si... Ay, uy! Kani siya malalimot, nakasabay na maguli natin. Diba? 1, 2, asa? Ayun! Berkuang man! Kuwang? Oh, Asa din ang nanay? ada. Gano? Kaingo siya kaon! Kuyog mo. Ingo siya muna siya! Uy! Ah, beli ka niya! Uy, kaon sa kanya, oy! Ang sabot na to ba? Usto ba? Mga rin din, alas 6 buntag. Domanyanita na ka? Kaya ko hindi ko siya ganun malay. Malay sa tagay. Ah, wala na. Ngayon na rami turbi? Ay, Rani. Dali na! Inakuan mo itong balita katong sa Talisay na ako na exciting manananggal. Oo, kadungo ka na ba? Ay, uwi, sa kaya Nya dayon. Kadungo juga na! Hey! Kana ko ni manananggal ito! Nakita dyan ka! Bro, magkakuan rin, Ato sure ba dyan ka! sa mayor, taganaga, best Okay, mayor. kana ka mayor. Ito kani. Ayun, Itong... Tinuod to yun. sa Rizay. Oh. Ako, pagkota, taganaga ako? Oh. Tinuod eh. Si Runner, pang tanong na to, taga Cordoba. Ikaw, kundo ba naman na? Sino? Sayop mundo ha. Hoy! Sige, Asa magkatanaw? Taga Kalawisan siya eh. Ah, kulapom na ka na. Chile siya tutok lagi. Ang ako ano yun, may nang nakita ta karon sa iyo kay para mga may kuyag pa. Uli na ta. Dapat. Oh, Kisa mo siya, yung kuyog. Wow! Imong, niga? pachungkoy-chungkoy kay kay last week nagkauban ta na niya. Di, ipunan mo nga si... Si Toto pa yun sa mga koy. Oo, kabantay. Usaw mo, uy. Kaya Maria. Ikaw mayor ba? Sila Maria. Marites mo kay. Adi, Ano lang mo tanong laki din. Sa may nakadaw tanong. hindi ka na mo Toto. Gagak ba ka dai? O tanawan, di mo na minyo. Daga. Daga saga. Nya ikaw minyo na mga saon ta na. Ingon ka. Ingon ka daga. Ade de kami. Ikaw lang ni. Siya? Oo. Cheers, no, no, so ako yung kinilagan eh. Istorya mi siya. Daga ka siya. Klaro gid. Ayaw na, Chuy! Wala sa ayaw na, Chuy! Ang lisod. Ang imo si Totani no. Ano siya? Kani ba ano mo ano ikaw? Ano ba? Ikaw lang ba? Sige ka pa doon, sige ito, kika na ako, wag ka. Ay, Pero ako sa asmo problema, sige. Akong yun, congratulations sa iyo ng ulungon. sarang lumain. Biing ako. Kanina ko kayo masusunod. Uy! Boy, Uy, Sirene! Uy! Alam bayhan ang gwapa, ako nang lumayo. Uy, Sirene, makasabay na ako, uy! Ha? Uy, protected mo! Protected mo! Dili. Exosity. Dili. Taon na ka. Basta ako. Oh. Basta ako. Yun. Makasubok ko ning naw nga mo. Dagan ko. Wow! Ay, wow. Not very Nice good. one. Duda juga nila. Naagay, something is randran. Oy, na something na ganun. Ayoy! Tagsara kayo. Lo, Oy, libre. Hello. Tagsulo! Ulo! Libre. Ulo! Hello. Nag-bro!
Isa naman tagay. Kamu Imo. Maya na. Imo ning. Uy, bayag mo na. Ati ano ka Patrick? Natok Ay, ana. sa, natok uy, usa. Uy, Dili mo wala eh. Ya palitan. No, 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 no. Anggo. Anggo. Wala, hangol mabalikyo. Hangol kayo, di niyo usapon. Sabtaon. Tao, walang tao, ginukos. Ana ba, ana? Mo to, manananggal. Sa to. May pangiring ni mo kabamot. No, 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 no. Ano na ba niyo? Ay, aso. Dai, Plus guro na ang himon, mahimo mo transfer na. nananggal sa ka ha? Uy, Hindi kong lawas ba? nananggal ay ba? Nagiloy! Ano ka man? Unsa kay? Tahin na, uy. Mabag dira. Sino ka oy nag-prank ka? Ikaw, kurang dipinto. Laro na trick, uy. Victory ka, uni mo, nung saan ka? Bangon. Ari. Siya. Ang gamot ba kayo? Mukhang lagi siya. Itingon na. Naan siya dito. Ano ba yun? Kalibang, uy. Nalarosam ko. Oh. Ha? Rusam ko. Ringo niya, uy. Wala, uy. Ano ka oy? Ran, eh. Ran. Ano ka oy? Picturean, kawalan mo. Dito. Di ka magkawon? Dili lagi ko. Sige na. Dito. Ran. Uy, Ran. Ano ba? Lapo pa sa nananggal. Ran. Ran. No, no, no. BTB, BTB, Cebu, break it down.